tapos. Karong nga adlaw lagi yun ang atong giwat-huwat nga choy. La. Magparid sa dagat. La. Tapos karlo nagkuha pa sa kwan. Saan na? Sa Titanic ba? Na version para sa mali kita Titanic version 8. Grabe. Asa ba kan? Titanic version 8. Saan yung mga kuyog nyo? Tara, sorry na to. Tara. Mandaw, kalma kay Mandaw, Adam. Sa tisikon? Ha? Choy Ichel. Ah, nanari, matagpil dito yung kahoy ng tari. Ah, precision, Oh. Tuay, gabol to, mahala to. Pildi ko, may rani mo. Ano sa kasi? Ha? O ba si Jack? Marasya ka. Wala. Sa, wala, basa na be. Ay, basa lagi be. Diyan ay masirus dyan. Ha? Masirus. Ano sa'yo, kalma kay Mandaw. Eh. Choy Jemuel. Guwapo. Choy Makmak. Mga mga gwapo eh. Guwapo, gano'n. Sila! Oy. Grabe. Sus ka. Tisuy ano? Okay. Bilis, matarang-tarang eh. Wala, bangga agay, bangga na dyan. Wala. Tara si Boss Carlo. Poseidon. Pusay dia. Tara siya itong sakyan mga choy. La. Grabe ay. Tara mga choy. Wala na rin sa guwapo. Nidota sa itong pambot mga choy. Wala na rin sa guwapo. Tara mga gwapo ko na mga choy. Yay! Mga choy. Let's go. Saan na Will? Lain na. Grabe, Poseidon ako. Ay bangan? Poseidon. Pusay dia. Grabe ako, bigoy. Lo. Mayungoy. Dali nga ganing Choy Jinmil ay. Pandaran ako ng mga choy. Ah. Bigtan ka na. Yun sa? Luya ni John, gabi ito. Buksay ito po daw kayo. Ano? Buksay ito po daw kayo. Hindi naman, dara ko na. Ikaw lang ko no? Nagabay. Ipulay. Dara ka na. Pulay. Grabe, kita mo sa kamot mo na. May kumuto na. Ano ka sa? Parang mundo. Grabe. Gusto na naman ka? Bertag sara. Ikaw ay asakin mo kan? Awa, bukat. Kilos ko ito, no? Oh, dagko kay PC yung ito. Si Ichel. Dari. Boy, ito galing sa kuwagan niya. Napipili ko, Mayra. Tiwa ka sa. Tama. Kumati. Kumati. Pinobre. Asa? Pinobre. Nagabantay ka ng nagdato bitaw Oh. makoy ang ilang seeds. Oh. Bulok yasa. Dato. Dato din na. Tabrog na. Isa kay gamay. Gwapo kayo na. Gwapo kayo Choy? Ano tat mertish? Don't touch mo no? Hapon plano dito kayo. Sunset ka ba na sa punasan? Sa bugay ni mo padagana og hunas. Hapon hunas na na. Ito nag-aaday. Ichal. Isa. Kumuta na si Ma, kumuta na. Ha? Losi mo. Grabe duta, di mo sinina aron eh, no? Basta mayo kay tura ka wag lumboy na. Asa ni daog mo? Akong birhin mga Choy. Mga Choy. Subo na mga Choy. Grabe, gijing-jing ang pare. Saan?
bungang paklan. Usa man yan, La, human na ang mga sayo. Nakunay panghatag. Usa panghatag? Paklan. La. Si Madam nagda mga choy. La, nagkubo-kubo. Kubo choy, ha? La, choy. Kaon. Kaon choy. Kaon choy. Si Itzal. Yun ang tari. Iton og Farid. Ada. La. Oh, oh, Ano lo. lagi? Gambil sa una din. Lo. Pak. Lo, grabe mood yun. Ada na ta? Ada tayo. Mana? Salamat, Choy. Si Itzal. Ha? Nanarig. Kuha raw siguro dako ko siguro pilde. Shut up! Og sa tatlo ko ni Bongski Tano Gabster, Yadens Impas, og ni Richard Kinagtadkan Gulisaw. Shut up! Sana na pwede kong Edsel Degree. Bingkay mo raw. Kansin Sansu. Shut up! Og sa tatlo ko ni Joshua Arnado Tonyakaw, Christian Bakalaglag, og ni Jason Martiliano, og ni Jerry Canyete Ablin. Shut up! Og sa tatlo ko ni Apampadilio, RJ Espinosa, Jerry Kiso Pias. Shut up! Sana pwede kong Richard Monteroyo. Iking Monteroyo. O kang Kukoy Monteroyo. Shut up! Og sa tatlo ko ni Cresmon Mordago, Ramsod, John Ray Mondero, Murat Vlog. Shut up! Og sa taon lang ko ni Maria Lobetania. Sa Mincer Ondiano. Kretira. Og ni Salde Lobetania. Og Abril 29. Shut up! Og shoutout ko sa pamilya Mancho, og sa Lubidika, og sa pamilya Suson. Shut up! Sana ko ni Inday Orsal. Og ni Ariel Orsal. Shut up! Og shoutout ko sa Cebu Magic 5 Car Rental Service and Tours, og Batang Maylaban Titing Apas, og Rinante Pasumala. Shut up! Og shoutout ko sa Albor family from Masbate. Shut up! Og shoutout lang ko sa Colyantes family. Shut up! O siya na pwede ko ni Usi Binji Buising. Og ang Wapong Manok Page. Og kang I Will Survive. Shut up! Og shoutout lang ko sa Acro Cebu og ang Amay Mordion Hapitan. Shut up! Long live. Og shoutout lang ko ni Aisa Gratia Miskala og ang attorney Melvin Miskala og kang Aldrich og kang Marcos og kang Andy. Shut up! Sa wapa ba shoutout diha mga Chino? Comment lang mo gotro. Wow!